Paspas ka sa dagat na. Isang kalipay, paspas sa tawing dagan sa Balangka. Ay, rambut na sila dito. Ayun na. Mga Thomas diri ay Thomas and friends. Si Thomas, si Ashima, si Yungbao, Nia, Rebecca. Napa dito hangto dito ay. Sa cute na dito ay. Kuri dare. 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 Nanata diri sa sud, guys. Welcome to Thomas Land. Wala daghang tao. Kulit daw tani, guys, kaya makasakay tana ay. Sakay tani ay. Palitag ticket diri, guys. Di ba man hinunsa mo sakay nga nagpalit amig ticket? Nay Thomas diri ay kanino na kay way bayad. Madapag diri na lang sa kiyo. Kay way bayad. Hindi mo kasi taas linya. Na sila kiyo, guys. Kung gusto mo sakay sa kiyo diri ay nay Thomas diri ay. Ano sa mga gilili-lili na kiyo? O wari na. Kaya na ay naglinya lain. Ate Akang. Wala, kanindot tayo diri ay. Mga Thomas. Ni ay katong 1 year pakapin sa kiyo nakasakayaan ni ay. Hinjakan na. Wana gandar. Kani kay bago ni Harold. Daganag tao eh. Masunod ta nilang papa to nandito. Dinya ta, guys, para makasakay sa giyo diri ay. Kiyo mas nipili no sa mga bayan ning palin mig ticket wa nagamit ang ticket pa. Kay gusto si janing mga free ra. Nadaghan na jug nadugang ay. Na po dito ay. Na po diri ay. Tapos si Toby dito si Babaw ay. Ang mata sa Thomas ay galihok-lihok. Na si James. So kayong hangin diri ay. Nay Krangkela si Krangki atara si Dani papakuli mo. Pakupuni si Jai. Sakay kuno tani, guys, singan siya kiyo. Palitag ticket para sa boat, guys, sakay tana ay. Tulo day ang bayaran ni Papa. Siya kiyo kaya napibayad. Ikibalin sa daking tao. Niya kinda mama ko rin mo dake. Ano? Sakay tani, guys, River Cruise. Ni klaro sa kiyo ang mga ticket na mo kay di magamit kay magpalahi man sa gidya. Pero kani ay masakay ko sa anin da parihala mong 400 ang ticket mo itong gamiton. Kada ito aning kat-kat na. Wow! Pala no ron eh. Sakay na tani kay sige na kagbalhin-balhin nagpalit-palit ang ticket. Pachinga. Bye bye. Bye bye. Uwi ni no bude. Shita ni ite. Mata no buru. Mata shita ni iku. Mata. Hayay. What tayo? So, itong gabi
1 minute naman niya ay. 肩は6のをやめて安全バーに捕まって体を抱えて ほら残りよ。楽しかった? Palitag ticket ta po diri guys para makasakay ta ni Cranky. Manaman tag sakay ni Dongkan. Ni Cranky na po man ta sakay ani ay. Yato na po ta dito ni Cranky. 3人。子供も安くないんでまあまあ。 Oh no. ここは。 Another 1,200 yen. At tang Cranky. Ari na po tamulin niya diri guys ay. Madyo gani sa kiyo kay nadarag. Tabi-tabi ba? Nakasakay dun noon siya sa kanay Dongkan. Kaya di naon tapos siya musika sakay na ba? Kaya gusto naon tapos siya diri. Madyo ganing nadaran hag tabi-tabi. Mong nakasakay dun taon. Cranky! Masakay namin ni mo. Sakay tani guys. Tara si Cranky sa ibabaw ay. Cranky! Woo! Cranky, we're going to ride you! Yay! Yay! May diri, nagpaabot kay mo sakay mini Cranky. Pasing ko itayo! Ah! Omoshiroi! Oh! Ning, mawashite, mawashimasu, goro, mawashimasu. どうもありがとう。この後も遠巻きの楽しみにしてね。 Ipong daki papa. 1 minute raghapon si Sang. Mawashimasu, goro, mawashimasu. 3人で座れる。 面白いでしょ。ちょっと前になったよ。あ、大いに下に来るかな。バック。反対側にしてる。焼き芋もそろそろ乗るよ。クランキー待てね。終わっちゃったよ。早いね。早いでしょ。おかえりなさい。クランキーのいたずらはどうだったかな。どうもありがとう。この後も遠巻きの楽しみにしてね。 Ipong daki papa. 1 minute raghapon. Nalingaw na dyan. Kanina naghilak. Pero ay, di namin yung sakay ay sa Sakyo. Sakyo ning hilak. Dyan karon ka nalingaw na si Zay. Masiray? Ato tsugi na ni? Binto? Binto tabero? Dyan binto ko. Ang harod ay way andar. Sa diripod ay. Pero pag gamay pa Sakyo nakasakay sa dini. Kani bago ni ay. Mabalik niya putani para makasakay sa Sakyo. Marisa ta sa pagkaunan kay gusto niya kayo mukaon. Kuan dyan diri guys kanang Thomas Land. Thomas og mga friends ni Zang na diri. Muniyari sila diri si Tony sa una katong isang anak nakakita ko. Tony Gonzaga ba? O si CB. Tay diri guys kani mga pagkaon diri ay cute kasi lang ko na puro Thomas. Cute. Ha? Daw sila guys alas 3 pan alas 3:20 na. Ang adjog sorry ang staff sa restaurant kay human ako nun sila alas 3. ママプレイランドは遊べなかったんだって。 Ay daw siya guys. Ano na palit na kayoなんだろう。 na magpapalit na po ni siya diri ay puro Thomas. Na daghanag Thomas diri ay. Ano? Aki ano naji binto ariyo. Parehas kaki nga binto. あとほらあれあるよほら。 Ang ko na skina. Pura riro ariyo. Dera isang ganahan ay. So, 3番は何や。
Daghanag Thomas diri oy, puro Thomas papa, Thomas oy. Daghana oy. Pwede. Grabing Thomas ba mo ay piting daghana. Bibiro na yun. Ako no minsan dani papa akiyo na iro no. Kuya janay? Ano sino sa gasta no? Papa akiyo pura ro gaite. So uy daghanang yung Thomas diri ay. Alam mo buwang ka sa Thomas guys, tagan ka anto. Hello, Thomas. Ay. Apa dah? Akang tabi mo no di yo akang. Akang, ちょっとトーマス乗ろう。どれ? It's a? 木のやつ。Wala, nagbitbit naman tao ni si Zoe. Puting mahala, Rabani. じゃあ、あとトーマス持って帰るよ、これ買ったら。5,000 yen, Rabani. Diyos niyo. Nagido. Papa ni onegai shimasu. Ang price makalipong. Oh, ni basta isang papa kuha ni isang anak kay akang. Arigato papa wa. Arigato papa te. Bye-bye wa. Pag kami ng iso dito ay kapalitin og duwang pating mahal na. Pero sige lang kay lipay man po siya kiyo. Ang palit sa sila pagkaan guys, wala ko naglinya ko diri ay kay masakay taan ni. Mo danin ngan na Ford. Madyo kani ko nagpapalit sa kiyo anang Thomas na dirang nagbitay ay naisod popcorn tag 2,200 pud na. Isang papa. Naglingon-lingon isang papa ay kasi ginasag kapalit og mahal nga duwa ni Akiyo. Pero malipay manonon po si Akiyo. Pwede laman ko ganahan magyaw-yaw ko ba kay mahal ka sa sayang da duwaan ra maguba ra dadyon. Mama choday. Ala ginay. Nihawa namin dito guys. Niuli na laman ni ay nasa Akiyo kay gitugno na magud kadto siya. Bugnaw na isang kamot ba. Daluoy man kung magagwanta, bahalag sayang ang bayad sa ticket. Importante si Akiyo kay basin may lantan ba kung kuhan siya magpabot og dugay, gitugnaw na, gusto na muli kay tugnaw na daw. Na si Papa ay nagpalit pag ininit tubig kay magpaabot lagi ang tami. Ako ka nang kukuha man na og kape. Kape datte. Akitin na yo, hayrin na yo. Simitiri, mata kondo ko rin eh. Gusto na mo sa dihain daw. Mana, close man na. Close na nak. Awang tubig diri guys. Tubig nandyan na himong ice. Ay. Ramuot ay. Ay. Musakay pa na tana guys. Ay, sa dinalaman kaluoy nas kakiyo. Namugnaw na isang kamot ay puwan na. Balik na naman po ta diri puhon. Muna ang ganahan ay. Jadi naman tamo sa kay anak kay maglinya patagtaas sa Akiyo kay itugnaw na. Mo palita ay papa mo te. Kanay mo na ang ganahan guys, da mo palit si papa og ticket na linya ticket kay dito mo kuha ng pagkaon. Mo na ang ganahan basta maglagog mga inani. Na itong kuko ay init ang tanin jadi pud minom sa Akiyo. Gusto na daw muli. Nana ay tag 340. Ako no aji na ni. Normal. Oh, monis ang ganahan. Kang mete ko riwa. Iranay.
Bye-bye, Fuji Q. Uli namin. Uli na ta. Hinangan pa dito magpaila guys. Basta makagawas. Guys, naglakaw na ta para padung sa parking. Nandiyan muna ang kuan ay Mount Fuji. Di man ka dumaklaro. Mount Fuji guys ay nanatas parking guys. Maura to atong trip sa Thomasland sa Fuji Q. Thank you for watching. Anta nalingaw ra mo guys. Kay kami nalingaw po may para kay Akiyo. Tugnaw laman kay winter man diri. So that's it guys. Thank you for watching. Always remember to stay safe and God bless us all. Bye everyone. Please don't forget to like and subscribe. Bye bye. Bye bye. Thank you so. Thank you. Intention. Puwa na kasong gamot ay. Gitog na.